Straight to the point. Balik ta mga higala. Good morning, Governor Gwendolyn Garcia og sa imong vlogger. Good morning, friend. Kining vlogger niya mga higala nga murag katong The Passion of the Christ ba? Tawag naong murag gyud katong panuway bitaw mga higala nga kwan. Muna nga mag sunglasses din siya kay kasagaran ng sunglasses ni kuha mo sunglasses panagsa para makita ba imong mata ba ha? Yan ang tabon-tabunan nga pwede kay maklaro mahigala nga kana bitong sa mga salida bitaw kay nga klaro nimo nga sa mata pala ng kontrabida ng daan. Atong pagtagad mahigala ha. Gwen, good morning. Maubitaw na nga kana na ang hadlock in town tong mga officials barangay kay namintals bato. Nya kining nanguha og bato, nanguha og graba og bato, agroy. YECC, Environmental Compliance Certificate. Adios. Straight to the point. Now atong padayonon ni ha, punto por punto gyud. Dili ni personalan ning ato, punto por punto mo na ako di ko maapil anang isyo nga wakwak, tiguang igat, anghel may mong gustong tan-awon, wakwak may nito nga. Dili ko ana, kabantay mo, di ko makapugong sa mga netizens. Og mao na ilang komentaryo, da ila po na. Ilang po ng komentaryo sa netizens, so watay mahimo ana, ila mo na. But ako, kabantay mo, punto por punto ning ato, muna nga, bisag atakihon ko mahigalag personalan, wala na ko na, Pero karon mo, ingon sa ko nga, personal og pangatake, ako na ingon nga, guwapo ko, ingon akong papa, way makiglalis kay ingon akong papa, guwapo ko sukan sa pagkabata pa. Og mingon nga, ang kung tingog, piit mo na kunog, napiit nga tiki, okay lang, total, wa man ko mag-inusara, daghan sad me. Mangantat tag video kiro to taod ha. Muna akong giingon mahigalag si Tisoy ug Tisay. At ang mga friends na mo dito nga mo ares Pilipinas manghagit na mo video ke. Og pangutan-on nimo si Tisoy ug Tisay, sigurado mo kung nindot og tingog para nila. Di gyud kumukuyog og video ke ining mga tao nga sama ining vlogger kay tay wa magita dihan dapita kay. Ang importante lang ka maotang mo lugar sa atong kaugalingon ha. Na gani manganta mga nindot og tingog na mga singer gyud tinod ayaw pangilog og eksena dito kay bida. Wat-wat ang tangan sa daplin, wat-wat ang tao di gani mangita ta katong laing video kay. Adto lang ta manganta kay ha. Okay. Ning ato mga higalang hisgutanan labot ining pagkasuspenso ng Gobernador Gwendolyn Garcia. Ako nang napasabot ha, so okay na to ha. Okay na nga ngano na suspenso kay kana gani ang mga higalang mamintals bato bisag wa manguha. Di magani mo sugot ang DNR. Kanina ba pila ka truck ang gikuha nga sand and gravel, pila ka truck ha. Mo na nga suspenso gyud. Ingon ombudsman suspenso ka. Nya di mo naog. Pariha gyud po ni sa una katong 2012. Bahala na magdasag folding bed, bahala na mga higalag magkuan sa diha. Now, paggawas gyud ining maong report, bida ako mga kaigalaan, wa ko makatuo nga, na suspension ang gobernador? Kay, siyempre mga higala, katugong last year, doon ay huhungihong nga, doon ay suspension, una matong huhungihong kay, ibalhin ang Kapitolyo dito sa Balamban, o niya ang bukid, patag ang bukid indakin. Nya daghamen nga suspenso katong Chocolate Hill sa Bohol. Yung mao ko no toy maka-suspensong gwen kaingon ko nga ato last year to. Nangyahay man sa pangambak. Abandon ship sila. Iipon na sila mahigala sa kinini ang administration sa parte. So wala ta magdahom nga naa ang suspension. Pag Martes, suspindi magiday. Preventive suspension mahigala pinirmahan ni Ombudsman Samuel Martires. Straight to the point. Kini si Ombudsman Samuel Martires, ngilngig sa record ni. Kay nagsugod ni, hindi, 5 ka record ni, ngilngig sa ng abogado. Unya, nahimo ning judge di ay sa Regional Trial Court. Unya, kay maayo man ang iyang record, nahimo ning judge sa Sandigang Bayan. So daan gyud ning investigators day og kanang kuan day
mga graft cases ba? Kana mga kasos corruption. Sandigan Bayan din nga justice. Human sa pagka-justice, Sandigan Bayan nahimo ning associate justice sa Supreme Court. Straight to the point. Ugon niya, pag-retire niya mahigala isip associate justice sa Supreme Court, siya mooy nahimo karong ombudsman. Kining ombudsman, ikaw may mo investigate. Constitutional body na. Sa laktod nga pagka-istorya kining maong ombudsman na to, doon ay record sad niya, medyo ngilngig sad. Pupare-parehan ni mahigala og record sa natong Conchita Carpio Morales. Nga justice po to Supreme Court, associate justice sa Supreme Court. Doon lagi ikabuga ba, O niya ang record sa pagka-ombudsman, kana bang ang background ba nga kanang kuan gyud kaday kanang daan gyud ka nga crusader batok sa corruption. Straight to the point. Crusader gyud ka batok sa corruption. Mao kini ang si Ombudsman Samuel Martires. Siya may ni pagawas ining maong kamanduan. Usa din ni sa mga brilliant nga mga lawyers dit kuan day oy. Sa Supreme Court gud usa ni sa mga ilang saligan sa una og maghisgot kag mga technicality sa balaod. Si Ombudsman Samuel Martires mo ipangutan-on sa uban. Mantigo day ni si Martires gud. Unya karon pagpagawas karon sa iyang suspension ni Gwen ni question sa technicalities. Ato ning klarohon may gila pero suwa pa ang technicalities. Ang una niyang statement na tanawa gud unsa nga karohon tanay kay para bang bebo adto ba unsa ni mga higalang klasiha. Ang unang statement kuno na miswe. Unang statement be. Isa katulang sang first katusang kwan first page lang sa order. First page sa order lang sa ombudsman. Mao ni ang first page sa order sa ombudsman. Sige, ato sa ipakita to gamay tong kwan. Katong order sa ombudsman sa na kani. Okay ni. So ang nagkiha si Moises Garcia de Parine. Ang gikiha si Governor Gwendolyn Garcia. Ang kaso grave abuse of authority, gross misconduct, serious dishonesty, gross negligence, conduct prejudicial to the best interest of service, and violation of Republic Act 6713. Straight to the point. Lahi po ito may galang 3019. Nakining mga gipangsaysay din mga graft cases kini. So matod pa niining maong first page na nagisaysay mo na nakapasuspenso niya. Pagkasuspenso ganito Martes makagalan ni paggawas og statement si Governor Gwen. Ako naman nisgutan gamay pero ako lang ibalik gamay ha. So di pa na ko ipakita ninyo yung press con kagahapon. Ako sa i-point out og balik ni kay makita niyo ba unsa nga di ta palipat-lipat mga kaigsuonan kay kini bang inigdiscuss bala og video sagulan mahigala og with due respect sa mga iyang legal team with due respect. Pero medyo atong ihubad ha kay aron nga masabtan. Pero pirmiro niyang statement ingon siya ay sige Dems, ang yung first nga statement. Nya mo dito tatos punto nga katong second page names be. Atong last paragraph names para ma-emphasize na to ha. Sige katong last paragraph ko no be. Baglisig gamay tong last paragraph. Kana. Sige gamay lang. Matod pa kating second paragraph kana. Baglisig tong katapusan. Kana. In these times, matod pa sa iyang closing paragraph manghigala, closing statement. Ingon siya, in these times, let us stand together, guided by truth, united by purpose, and driven by our unwavering love for a strong and united Cebu. Straight to the point. Sa Binisaya pamahigala niining maong mga panahon niining panahon na mutindog kita nga maghiusa kita sa pagbarog, guided by truth, giniyahan sa kamatuoran. Straight to the point. Sige ha, guided by truth magkaha. Iatras na to gamay names. Baglisip og gilo ning sunod kining kuan. Kining portion. It is important to note. Baglisip gilo para ma-emphasize na to. Alang sa to mga listeners. Ako naman nang kunan gamay pero ako lang emphasize magala before nako ipakita ang press con gahapon ni Governor Gwendolyn Garcia niya. Ato sa ipakita tong Mananga River ha nga katotoang courtesy pod mga higala sa kinini ang sa Kapitolyo ha. Matod pa din It is important to note that the complainant
is a known political figure affiliated with partisan groups. We will allow the facts, not political motivations, to speak for themselves. Straight to the point. Sabi ni Saya pa, importante ko no manghigala nga i-note nga kining maong reklamante usa ka ilado nga political figure. Straight to the point. Usa ka ilado kuno kini nga taos politika day. Bida mga kaigalaan, niadtong Martes mga kaigalaan, unang higayon ko nakadungog pagyud ini nga ni Moises Garcia de Parine. Straight to the point. Pero si Gwen pasultion mahigala iyang statement ingon siya, it is important to note that the complainant is a known political figure. Ikaw day paniid sa newsroom. Nakadungog na mo nga na Moises? O karon lang si Manahat kadungog? Wa man mo dagan, wa ko ako lang personally ha. Kay mingo man sa ilado kuno kini nga political figure. Straight to the point. Aron iya mga higalang ipuyok-puyok nga kunuhay politically motivated ni. Wa man ko kadungog, wa man mo dagan gani ni si Moises. Gisaway man gani ni anyang vlogger kay nakaminos nga kini ni ang rider ba? Nakaminos ba nga habal-habal driver ba? Kay kining vlogger ni mo Governor Gwen, grabe kay makapanulti. Murag nilingig kayo, murag nakapanag-iyas kalibutan. Straight to the point. Labihan ka mapahitason. Iya pa maganing gisaway ni? Si Moises Garcia de Parine, sa habal-habal driver ka lang. Driver ka lang motor, pangandoy nga makamultikab ka. Iyang gisaway, So nakaminos. Nya ako, prangka-prangka ang pag-istorya, kamo mga naminaw na tukor. Ako lang ba? Kadang, with all honesty ba? No? Bisan pag tao ka karon ni Gobernador Gwendolyn Garcia, medyo makatawag yung ka nga bitaw, no? Medyo, kung sa may tawag ni mo na, dili ba na klase sa pamakak, Governor Gwen? Straight to the point. Kanang pag-ingon ni mo nga, kini kunong reklamante is a known political figure, usa kuno ka ilado nga kini ni ang figure sa politika day. Saan pa binisaya ng known political figure? Ilado ang complainant, the complainant is a known political figure sa tupa. Ang reklamante usa ka ilado nga personalidad sa natad sa politika. Inana? Natad sa politika mo, wa man ko kadungogan ni bisan ni dagan ning barangay konsehal. Unsa guning kalakiha, Governor Gwen? Asa may kamatuoran ani Gob? O kini imong vlogger asa man be? Yung ingon maka guided by truth. Matud pa niya sa iyang statement sa gobernador, ini iyang first statement. Let us stand together, guided by truth. Magtindog kita, maghiusa kita sa pagbarog, ginayahan sa kamatuoran. Unya, unsa may kamatuoran nga kini kunong reklamante, the complainant is a known political figure. O ang reklamante, ilado nga personalidad sa natad sa politika. Habay ka ilado. Karon pa man ko kadungog ganito pagbartis ko. Kisa may kihanting na suspenso mas Gwen. Moises Garcia de Parine. Mo po pirmiro na kong pagkadungog. Wa pa gani ko kakita ni tawhana. Wa pa ko kamit in person. Tingali nakakita ni sa nako in person. Bawa ko kailay taon. Unya maingon sa nga ilado na kuno kini nga personalidad sa politika. Pag sure da gogoy. Pag sure oy. Muna nga kining imong vlogger no hinawayon magid sa kong tingog pero nindot kay ikanta-kanta oy. Ninawayon sa kong tingog ni pero kay bawo ka. Kining akong tingog mahigala bisag ani ra ni pero maka 100 gyud sa video kay. Ana yung prilion ni mong kanta gyud kanang burak ba imong tingog. Kanang bahalag mo pit-pit imong tingog kay murag piit bitaw nga murag tiki nga napiit ba? Mamayang termino nga tiki nga napiit. Basta i-volume lang nimo. Bida. Og dili nimo i-volume ingon na ka sa video kay nga machine nga you need more practice. Pero imong buylo-buyluhan maingon na mahigalang ding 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 congratulations, you're a great singer.
Kusgon ko pa bitaw kanta tong kuan kay katong naabay kawatan nga mutugan baka kun ka liar evil ka baka kun ka liar evil ka. Niingon ang masinoy, ding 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 ding, you're a great singer. Kini kanta ba? Oo, kini. Governor Gwen ha, para ni sa vlogger. Para sa vlogger ni kay gisaway ko tingog ba. Kanang tang madugan to pagkomentaryo ganahan sa tanga. Tulo sang kanta-kantahan gamay kay gisaway man akong tingog. Ang kanta-kanta sa gamay. Kanan ni ang kantaha, abi ninyo, tungod sa kabuylo ba? Tungod sa kabuylo mo na ni kanta nimo buyluhan gani mo. 100 akong score aning ko ana oy. Niingon gali. Ding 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 ding. You're a great singer. Congratulations. Mo ni akong kanta gyud sa video kay nga kanana ang medyo kuan ba? Medyo mo na Mr. Vlogger, Mr. og Miss Vlogger, ha? Mo ni ang kanta nako sa video kay nga naka 100 ko. Usan ni kakanta, usan ni sa mga kanta. Buyluhan kini mo tingog labi mo kay inom na kay nga buylo na kay tingog. Urak ba? Mo na nga Vlogger. Good morning dia Vlogger, good morning friend. Basta ibundak ang tingog Vlogger. Bisag imo kong sawayon nga akong tingog dito para kang Gwen nga kanta. Ako iklaro nga para sa Vlogger to kay magana mahinumdum mo ko permi nga sawayon ko ba nga higala ba nga kanang personal bitaw nga saway. So kaning kanta para tis Vlogger ha. Vlogger, bida naka 100 gyud ko Vlogger, ha? Kanang kanta baka kun ka na kanang kanta 100 akong score Vlogger. Prangka lang pag istorya bisag imo kong sawayon batay tingog pero 100 ko sa video